Maingad lang mga bata, magtuon na usab kita sa atong asignatura nga mathematics. Karon, ang atong pagatunan mao ang pagtandi sa mga numero. 0 hangtod sa 1 kagatos. Mga bata, paminaw kamo pag-ayo. Kay aron aduna kamoy makatunan, ilabi na sa mga pagtandi. Unsa ba kining pagtandi? Ang pagtandi mao ang pagkumpara kung hain ang mas daghan ug mas jutay. Ato kanang tukion unya sa atong mga pagtuon. Mga bata, ang pagtandi usa kini ka pamaagi aron matimbang-timbang nato kung hain ang mas daghan ug mas jutay. Kinahanglan gayud nga kabalo kamo mutandi sa mga numero gamit ang mga butang. Sige, ato nang sundan. Okay. Mga bata, sa atong nakatunan na nato ang pag-ihap sa mga butang sulod sa wigo. Ug karon atong pagaipon ang mga butang nga ania dinhi. Sige, tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Sugdan na nato. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pila man ka baboy ang atong naihap. Nakaihap kita og 6. 6 ka baboy ang anaa. Sige. Ania pa ang lain pang pundok sa mga hayop. Sige, ato nang sugdan sa pag-ihap. Tabagi ko ninyo. Husgang inyong mga tingog aron madunggan ni teacher ang inyong mga pag-ihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pila man kalanggam ang atong naihap? 10. Sige, ani apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pila man ka hayop ang atong naihap dinhi? Ang atong naihap 8 ka mga hayop. Sige, ani apa? 1, 2, 3. Pila man ka bulak ang atong naihap? 3 ka mga bulak. Maayo na gayud kamo maghihap. Nakatunan na ninyo ang pag-ihap sa mga hayop, mga butang, mga mananap, ug uban pang mga nakita ninyo sa palibot. O nasulat na usab ninyo ang mga numero na katumbas niini. Okay? Katumbas sa kadaghanon sa mga hayop o butang na inyong naihap. Nakaila na usab kamo sa mga numero. Simbolo sa mga numero. Busa. Pirmi ninyo kining buhaton aron mas mohanas pa kamo sa mga pag-ihap. Sige. Tun-an na nato. Nakita ba ninyo si mama nga naa sa tunga sa mga wigo? Si mama gusto niya nga itandi ang mga bulak nga iyang nakuha gikan sa iyang hardin. Tan-awon nato. Ihapa ang mga butang sulod sa wigo ug itandi ang sulod niini aron matabangan nato si mama sa pagtandi. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Pila man ka bulak
nga sunflower ang atong naihap? 5. Sige. Tanaw na to sa pikas nga wigo. Atong ipon. 1, 2, 3, 4. Pila man ka rosas ang atong naihap? 4. Karon, tabangan nato si mama sa pagtandi sa mga bulak nga iyang nakuha sa hardin. Kung atong itandi ang sunflower, mga bata timani, nga ang mga butang nga naa sa wala, maugayod ang atong itandi sa mga butang nga naa sa tuo. Sige, atong itandi ang sunflower ngadto sa mga rosas. Sige daw, itandi nato ang kadaghanon. Ang sunflower, tungod kay 5 man kini, unsa man ang atong masulti nini kung kini atong itandi. Maingon kita, ang sunflower, labaw. Labaw ug usa kaysa rosas. Maingon kita nga ang sunflower, labaw ug usa kaysa rosas. Labaw ug usa ang sunflower. Nasabtan mga bata? Unsay atong gigamit nga termino o pulong? Gigamit nato ang pulong nga labaw ug usa. Nganong gigamit man nato ang pulong nga labaw ug usa? Tungod kay sobra o labaw ug usa ang sunflower kung atong itandi sa mga rosas. Sige, aron matun-an pa nato pag-ayo, atong susihon ang atong number line. Sige daw. Okay. Mao kini ang 5 ka. Okay, kung muihap kita sa atong number line, muhin kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Mao kini ang 5 ka sunflower. Sige, atong ipakita. Okay. Mausab kini ang 4 ka rosas. 4 ka rosas. 5 ka sunflower. Atong ipakita ang 5 ka sunflower. 4 ka rosas. Okay, ana siya. Tanawa. Kung atong tanawon sa atong number line, ang 4 anaa sa wala nga bahin. Kung muihap kita, 4, dugangan usa nato og usa aron mahimong 5. Busa, kay nagsunod man ang numero, ang isundan sa numero nga 5 kay 4, mudugang kita og usa aron mamahimong 5. Busa, moingon gayud kita nga ang 5 labaw og usa. Okay. Kung atong tanawon sa number line. Karon atong tanawon sa pinaagi sa mga hulagway. Sige, atong ipon. Unang ipakita nato ang 4 ka mga rosas. Okay. So, moingon kita nga labaw sa number line. Moingon gayud kita nga labaw og usa ang sunflower. Timan nga kining dag nga bahin mao kana ang sunflower ug ang pula nga bahin mao ang rosas. Sige. So, kay naa man siya dining dapita, pataas kasi kung magsugod ta sa usa padulong adto sa napulo, pataas ang pag-ihap. Nagdugang og usa hangtod mahimong napulo. Kay ana aman siya sa tuo nga bahin, moingon kita nga labaw og usa ang sunflower. Base sa atong number line. Nasabtan?
Okay, karon atong ipakita sa drawing. No, na kining giingon ni teacher nga ipakita sa drawing. Usa, duha, tulo, upat. Mao kana ang upat ka mga rosas. Okay. Usa, duha, tulo, upat, lima. Okay. Kung atong tanawon, no? Okay, upat ra dinhi, usa atoy pares din na. So mayon kitag upat, mayon sad kitag upat dinhi, aduna gayoy labaw ug usa. Usa maingon kita nga, tanawa. Oops. Oh, tanawa. Okay, upat. Hangtod dinhi ang upat. No? So parehas na sila kadaganon. Sa nakita nato nga aduna gayoy labaw. Busa mayon kita nga labaw gyud og usa ang lima kaysa upat nga numero. Sige daw, labaw og usa ang sunflower. Nakita ninyo ang labaw? Ana agayud kana. Nakita gayud nato ang labaw. Na mingon kita nga ang sunflower labaw ug usa kaysa rosas. Sige. Karon tan-awa ang mga hulagway. Sulayan nato kini sa pag-ihap ug ihatag nato ang tumbas nga numero dayon ato kining itandi. Kun kini labaw ug usa o dili. Idaw ato ng ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Pila man kabaso ang atong nakihap? Unom kabaso. Dinhi sa pikas. So, tuo nga bahin sa mga hulagway. Usa, duha, tulo, upat, lima. Okay. Pila man ka baso ang atong naihap? 5. Karon ato nang itandi. Ato nang itandi ug atong tan-awon ang atong number line. Sa atong number line, ang 6 o ang unom ania. Okay, gikan sa 5, gidugangan og usa aron mamahimong unom. Busa moingon kita nga ang unom labaw ug usa. Ang unom labaw ug usa sa 5. Tungod sa atong nakita sa atong number 9 ug sa mga ulagway. Sige. Tan-awon usab nato kini atong ipon. Ang ikaduha nga mga butang nga angayan nato nga itandi. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Pila man ang atong naihap? 8. Sa pikas nga bahin, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Doon na kita'y pito. Karon atong itandi, tan-awon nato ang number line. Okay? Ang pito anaa sa wala nga bahin ug ang 8 anaa sa tuo nga bahin. Padulong kini sa pataas nga pag-ihap sa numero. Busa moingon kita, dugangan nato kay ang pito, dugangan nato busa aron mamahimong 8. Busa moingon kita nga ang 8 labaw ug usa kaysa 7. Sige. Karon, tun-an na usab nato ang pagtandi ni mama sa iyang sayal o sa iyang mga blusa. Sige, tabangon nato si mama sa pagtandi. Okay. Ihapa ang mga butang sulod sa wigo o itandi ang sulod niini aron matabangan nato si mama sa pagtandi. Sige, tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo. Aduna kitay, si mama adunay tulo ka mga sayal. Ato usang ihapon ang anaa sa pikas. Usa, duha, tulo, upat.
aduna si nanay upat ka mga blusa. Kung atong itandi ang sayal ngadto sa blouse o blusa, moingon kita nga mas jutay ang sayal kaysa blusa. No? Mas jutay ang sayal kaysa blusa. Unahon gyud nato pagtan-aw kining naa sa wala nga bahin. Okay, karon atong tan-awon sa number line kung unsa ba kining unsa ba tan-awon nato ang atong number line aron matabangan ta sa pagtandi sa mga butang. Ang atong gigamit kaganina nga pagtandi niingon kita nga ang sayal mas jutay. Kung moingon kita og mas jutay unsa man kini? Gamay, no? Gamay. Kung moingon kita og mas jutay og usa, nagpasabot nga kulang kini og usa. Sige, atong tan-awon sa atong number line aron atong masabtan. Sige. Okay. Ania ang numero sa sayal. Tulo ka sayal. Ania usab ang numero sa mga blusa o blouse ni mama. Karon, atong tan-awon sa atong number line. Dili sa diya tan-awon nato sa mga drawing usa, duha, tulo. Mao kana ang mga sayal ni mama. Usa, duha, tulo, upat. Okay. Karon atong tun-an nganong nakaingon kita nga ang sayal jutay ug usa kaysa mga blusa. Sige, atong tan-awon. Okay. Kana. Apan ang ikaupat, tan-awa. Kung atong pangitaon ang katumbas sa ikaupat nga blusa, wala, di ba? Wala kitay nakita nga sayal nga katumbas sa usa ka blusa. Busa mingon kita nga kulang og usa ang tulo aron mamahimong upat. So, kung atong itandi ang tulo ngadto sa upat, moingon kita nga ang tulo jutay og usa sa upat. Kung moingon kita og jutay, kulang og usa, no? Jutay og usa kun kulang og usa aron mamahimong parehas. Nasabtan ba? Okay. So nakita ninyo ang kulang, no? Kulang nga usa o jutay og usa. Nakita ninyo ang lugar diin pares sa blusa nga color ubihon. Busa mayon kita nga ang tulo ka saya kulang og usa o jutay og usa kaysa upat nga mga blusa. Okay, ang sayal jutay og usa kaysa mga blusa. Karon, atong tan-awon ang atong number line. Sige. Ang atong number line o ang atong arrow nga nakatunong dinhi kay pabalik o paubos ang pag-ihap. No? Paubos dili parehas kaganina nga pataas. Gikan sa usa padulong sa napulo apan karon nakita nato ang arrow nga gikan sa napulo paubos ang iyahang pagtudlo. Busa mingon kita nga kun ang tulo ang upat gikuhaan og usa aron makakuha kita og numero nga jutay og usa. Unsa daw kato mga bata? Makahimo kitag numero nga jutay og usa kun
atong kuhaan og usa ang maong numero. So, jutay og usa o kulang og usa o gikuhaan og usa. Mao kana ang numero nga jutay og usa. Okay. Busa makaingon kita kung atong itandi ang tulo ngadto sa upat. Moingon kita nga ang tulo nga numero jutay og usa kaysa upat. No? Kay gikuhaan man nimo og usa armay mong tulo, maong ang tulo jutay og usa kaysa upat. O ani tan-awa ang mga musunod nga mga hulagway ug gamiton nato ang pulong nga jutay ug usa sa pagtandi. Sige daw. Atong ithon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka mga kamatis ang ana. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito. Kung atong itandi ang unom ngadto sa pito, makaingon kita nga jutay og usa ang unom kaysa pito. Nga naman, kay tan-awa ang arrow nga naa sa atong number line. No? Paubos siya. So, nakuhaan ang unom og usa. Mao nga siya jutay na og usa. Nasagdan kulang og usa para mamahimong tumbas o kaparehas ang gidaghanon. Sige, sunod atong ipon usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12. Sige, okay. 12. Aniya ang 12. Yapon nato ang mga regalo sa pikas. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13. Aduna kitay 13 ka mga regalo sa tuo nga bahin. Karon atong itandi ang numero nga 7, 12 o 13. Okay, tanaw na to una ang number line. Ang 12 ana asa ubos o pabalik, no? Nakuhaan usa aron mamahimong 12. Busa moingon kita nga ang 12 mas jutay og usa sa 13. Kay nakita nato sa atong number line o bisan pa man sa atong drawing. Nagamit nato ang pulong nga jutay og usa sa mga pagtandi sa mga pundok, sa mga butang, pinaagi sa atong mga pag-ihap kanina. Okay, anaa, no? Anaa diha. Ang 12 anaa sa paubos nga pag-ihap. Yan. Okay. Magbansay kita karon tan-awa ang numero sa tuong bahin. Pilia ang numero nga labaw. Timan labaw ug usa niini. Kolore timan nga kung moingon og labaw ug usa, dugangan ang gihatag nga numero. Kolore ang kahon sa hustong tubag. Ang gihatag nga numero kay 52. Okay, timan niya ang labaw. Labaw ug usa sa ato pa dugangan nimo usa. Hain man nga numero ang labaw ug usa dinhi sa 52. Okay, pilian na to. 52, 51, 52, 51, 52, 53. Hain man ang saktong tubag. Ang labaw ug usa ang 53. Okay. Hain man ang labaw ug usa sa numero nga 70. Ang pilihon na to ang tubag. 71,
72, 73. Hain man yan ang labaw ug usa, ang numero nga 71. Kay gidugangan nato ang 70 ug usa aron mamahimong 71. Hain man ang numero nga labaw ug usa sa 83. Okay, 83, 84, 85. Hain man. Okay, mao ka na ang 84 ang labaw ug usa sa 83. Nganong 84 man? Kay matud pa kung moingon nga labaw ug usa, dugangan nimo ug usa ang gihatag nga numero. Ikaupat. Hain sa mga numero ang labaw ug usa sa 95. Di man nga atong dugangan ug usa. 95, 96, 97. Hain ang saktong tubag, 96. Okay, ikalima. Hain ang labaw ug usa sa 66, 64, 65, 67. Ang saktong tubag, 67. Nga naman, tungod kay gidugangan nato ug usa ang 66. So, nita, 66, 67. Okay. Magbansay pa kita, lingini ang mga letra na nagpakita og ang jutay ug usa. Kung mayon kitag jutay ug usa, kuhaan nato og usa ka numero ang gihatag nga numero. Sige daw. Jutay ug usa sa numero nga ana sa kahon. Sige. Okay, unsa man ang numero nga mas jutay ug usa sa 41? A. 38, 38 B, 39 C, 40 ang tubag 40. Okay. Sunod, unsa man ang numero nga mas jutay ug usa sa 64? O kuha ilang nagusa ang 64 or pabalik ang pag-ihap. Ang tubag 63. Letrang B. Hain man ang jutay ug usa sa numero nga 86. O timani nga jutay ug usa, kuhaan lamang nimo kini, moatras ka ug usa sa 86. O moatras ka unsa man? Ang saktong tubag 85. Okay, sunod. Unsa man ang jutay ug usa sa numero nga 77? Ang tubag 76. Ug ang katapusan nga numero, unsa man nga numero ang jutay ug usa sa 90? Ang tubag 89. Nakuha nato ang mga saktong tubag. Sa timan ninyo nga kung muingon nga labaw ug usa, mudugang ka. Nya kung muingon og jutay ug usa, kuhaan nimo kini ug usa. Okay, aniya pa ang atong mga pagbansay. Basaha ang matag pahayag sa ubos nga mga hulagway, markahi og check ang mga kolom nga husto. Kung husto ang giingon dinhi, imong i-check ang husto. Ug kung dili sakto o mali, dili husto, kung sayop ang pahayag, imo kining i-check ang dili husto. Sige. Atong ipon, usa, duha, tulo, upat, lima. Dayon, usa, duha, tulo, upat. Ingon kita, kung atong itandi, ingon kita nga, ang lima ka rektangulo, labaw ug usa sa upat. Ka rektangulo. Husto ka ang gingon dinhi? Ang tubag, husto. Tungod kay ang lima, labaw man gayud sa upat. Sige daw. Ang napulo kakasing jutay ug usa sa 9 kakasing. Unsa man ang saktong tubag? Ang tubag husto. Nganong? Unsa daw? Iyon siya, ang napulo daw kakasing jutay ug usa. Jutay ug usa, so dili husto. Jutay ug usa sa 9.
ang sakto mao ang napulo ka kasing mas dagan og usa kaysa 9 ka kasing. Kay dinhi labaw og usa ang 7 sa 8 ka mga botones. Labaw ba? Ha, labaw ba? Ang ang tubag dili gusto. Nganoman kay pumayon kitag 7 jutay kini og usa kaysa 8. Kini 19 ka dahon jutay og usa sa 20 ang tubag gusto. Ang 19 jutay man og usa sa 20. Jutay og usa ang 69 sa 70 ka stick. Jutay og usa sa ang 69. Tama, no? Husto. So, husto ang gihimong payat. Okay, mga bata sa gihimo nato nga mga pagtuon sa pag-ila sa numero nga labaw ug usa sa gikainon ko na tan-awa ang gihatag nga numero ug dugangan kini og usa. Pananglitan 20 labaw ug usa sa 19 ang 19 o ang gihatag nga numero dugangan kini nimo og usa mao kana nga 20 labaw ug usa. Okay, sa pag-ila usab sa numero nga jutay ug usa, tan-awa ang gihatag nga numero ug kuha kini og usa. Pananglitan ang gihatag nga numero kay 20, no? Ang gihatag nga numero kay 21, kuhaan mo kini og usa, ang numero nga 20 jutay kini og usa sa 20. Okay, so sihon nato hain sa mga numero ang nagpakita sa labaw ug usa sa hulagway atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo. Okay, unsa man ang numero nga labaw ug usa sa 8? Ang tubag siyam. Kay labaw ug usa dugangan og usa mahimong siyam. Atong ipon, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam na pulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Karon, unsa ang numero nga nagpakita sa jutay ug usa sa hulagway? Kung ang mansanas 16, unsa man ang jutay ug usa nga numero niini? Ang tubag 15 nga naa sa letrang B. Sunod, unsa nga numero ang labaw ug usa sa 55? Kung mohisgot kitag labaw ug usa, kinahanglan dugangan nato kini og usa. Ang 55 mamahimong 56. Kini nga numero jutay og usa sa 36. Kung mohisgot og jutay og usa, kinahanglan kuhaan nato og usa. Ang 36. Unsa kini nga numero? Ang numero 35. Ikalima, ang 48 jutay ug usa sa numero nga mayingon kita nga jutay ug usa. Kuhaan nato og usa ang tubag. Yes. Ang 48 jutay ug usa sa numero nga 49. Yes. Okay. Pagkaunom, ang 24 labaw ug usa sa unsa nga numero? 23. Mga bata, nakuha na gid nato ang sakto nga tubag. Okay ni. Ang blanco labaw ug usa sa numero nga 64. Ang tubag 65. Unsa nga numero ang jutay ug usa sa usa ka gatos? Ang tubag 99. Kung aduna kay 12 ka yoyo, unsang numero ang jutay ug usa niini? Kuhaan nimo usa kay nganuman jutay ug usa. Ang tubag 11. Ang 81 ka natagak nga mansanitas labaw ug usa sa numero nga 80. Okay, isulat sa badlis ang labaw ug usa nga numero sa kahon. Kung yun kitag labaw ug usa, dugangan ug usa. 82, dugangan ug isa. 80.
Okay, tres. Buhaton kadto ninyo sa inyong mga module. Mga bata, inaot unta nga naduna kamoy nakatunan sa atong mga pagtandi gamit ang labaw ugusa ug jutay ugusa timan ilamang makumuingon nga labaw ugusa dugangan nimo kini og usa. Ug moingon usab nga jutay ugusa aron makakuha kag numero nga jutay ugusa, kuhai ugusa ang gihatag nga numero. Ug mao lang kadto hinaut unta nakakatun kami. Daghang salamat sa inyong mga pag-an-aw sa atong mga pagtulunan sa matematika. Goodbye!